Boss Jimboy, ano masasabi mo sa... Cute. Hey, what's up? It's me, Chopper. Dito naman tayo sa panibagong vlog. Ito na mas mabaw guys. Kay maglamaw may karon. So daghan kay mi dire. Yo, what's up? Kasi matay. Butong. Oh my God! Patay, bayot. May tapang. Intro. Ang intro, simulan dito, ginagalit nyo ko. Pasam tong vape ni mo, imo vape tricks. Boss Jimboy, ano masasabi mo sa... Cute. Cut. Kapos ni? Jahil yun. Bulay og. Boss Amo, ano masasabi mo sa TikTok yung kagabi? Bang bang. Tapos yung Kevin Tabasa, Boss Amo manager pa namin. Katong kuan ba performer sa namin. O pinaka-boss na mo, ito po yung naka-white. Di po siya tumitingin. Akin ka pag tumingin ka. Ay si Gomang imo na ako ano. Si Bob Marlo. Shout out. Sa Haklupan Gambao, di umano'y may nagangalang Joshua Ragusta. Kamukha daw niya si Boy Tapang. Beeper. Bernards, ano masasabi mo? Abay! Ano masasabi mo sa vlog namin, Abay? Siya po ay apo ni Kais. Ano si Shy Boy. Shy Boy. Hey guys. Nakuha ng butong. Nagpakigul. Soy. Para mo kuha. Lo. Yo mo susung ba. Yata. Oh guys, magsugod na mi. Ama na pika. Bot. Dito na. Sakto na boss? Sakto na? Bisik hugaw, bisik. Wag. Ay, hirap buhay mo. Iwasan mo ang... Miyag lang, tulala man. Sundang. Sundang. Babe. Sundang tiro, bebe. Tir. Kaya sa eh. Kaya lang. Sa ilong ma. Beep trip. Ay, pagbisyo ha.
Pisti ako. Uli, kuwan ka. Wala daw. Hell, masira. Oh, galing ho dyan eh. Hudid natay, balagtas. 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 Yabo kira ay pero. Yabo sa tin. Ay kit. Tobe. Yabo din. Yabo din. Kana na yasoy. Soy, swagi soy. Swagi soy. Ako lingkod rin siya. Yeah. Ano, di naman ligid. Bay ko luwag ako. Bay ko luwag. Nya ko na imno na ibe. Anam. O sa babo? Kamu to na pisto niya uwa. Uy. Ganda naman. Stura. Imno na. Ayo. Ayo. Kini gagmay imna kir. Ter. Ayo, kini ter. Kini imna. Hindi pero puso na nimo. Ganda na. Ha? Dapat na babaw boy. Net clippers. Hayang ito dito. Net clippers. Clippers daw. Ay net. Bugam to ni Juan good. Net daw. Kailan ko live gani. Kanamo ko. Yo, bugam to ni Ping. Bugay. Bacok kutsara. Bacok kutsara lagi. Bacok kutsara. Beng beng beng. Beng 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 beng. Ada. Park. Ano na guys? Guys, tapos na. Eh, ko tanong me. Uy, naplastik ng saw? Ayun lang. Tala ay ko tawo. Ay, kamot na. Ayun. Ala lang, ayun lang. Iya ba, susunod siya. Ay, ilulo Papa John? Iya. Pwede ra ko magawit. Kita ko bang ko ah. Dagang gina. Ay, hala. Uy, mak. Ito hasiro. Yar sa bagay. Lawa do hasiro ng lodo. Di ko. Yawa, dagan na. Lumsan naman na. Pungkol. Sorry, I know you sound